Ano namin sa asan yung lapit ah? Nani sa Panabo. Sa Panabo. Sa Panabo City. Panabo City. Gawa sila itong mga kanbe. Ang mga ipuro na pito. Ay! Turot ang isa kaplangganang lumi. Kung si Brian ito gabumba na oh. Yung klaro man. Brian! Ay! Gumubumba ng isa. Ay, nagkapadulong ni Conron. Oriental. Ay, nako. Tara. Tara mong kano? Peace. Makira. Bantag na to. Terang-terang ko guys. Oh. Oh, tara. Niana yung terang ko. Niana yung terang ko. Tara. Ano sila mga kuhan guys, mga founding titan. Dito na una. Tut. Karum na. Wow. Ini sa kanto ko ano? Mati ba? Ulat mi kay Master Box. Ano si Master Box? Oh, Master Box. Ah, ito na. Rayon. Hello sir. Ay, grabe mong paano? Ini? Ha? Mga nangapahay ko, time sa Kala City. Pogo na ako. Lah, tubig. Yun na? Mga harga karinderya ba? Laro kayo. Sayang. Dali mo, naisip ko ba? Diri sa Barangay Del Pilar, Mabini. Punta na meron og ganang mahon mitotod. Media. Okay. Yan na, you're leaving Mabini. Hindi rin nata sa Pantukan. Sa Pantukan City. Yes, eh. Hindi sa abot kasi Pantukan poblasyon. Doon na lang. So
Brian, no? Nag-TikTok na si Brian. Pagkanabli. Halag init pa sa nice view. Jud. Time check 8:36. Sige na busy na nag-email naman siguro mo na mo diri sa Weekend Park sa Oriental. Butigid mi. Basta guys, basta pa uli. Box. Basta. Ano po ding yawa nga likuan. Kamu na po doy kaya ako na mo ito. Sit ako pila kasi. Tama na picture to niya. Kaon. Boss pila ka rice, boss. Pila ka rice, boss. Dora, sakit na akong tuhod. Labot. Pila ka rice? Mga po rice ni Rio, ang pataupat ka rice. Yun nga, ang kambingan. Jomar's kambingan. Dari sa Welcome Park, Oriental. Rasa. Sugay. Nabimidya. Ang tamas, G. Ha? Kabay Oriental. Balik-balik. Balik-balik baya ha. Salamat sa pagbisita. Ito eh. Benching ko lang siguro nga pacing para kayo sakit. Hangin po kayo. Hi. Ini na. Abot mo na pabulkit ba siya? Nangatog na ni mga inulat ni mga ibang natulog na mga ano, reklamo na siya. Mabay pang tulog na niya. Kawa na po siya. Pang! Hey! Nasa bakal niya. Nakaw na tayo? Awa. Awa lagi. Ini na yun.
Uy, si Anwar putol. Anwar. Karena sa asa na putol. Putol jap. Na jud. So, layo pa. Tagom nga sagingan. Ito mo nato sila madaon, no? Ha? Lato nato sa Bakalya. Ah. Nung ginungan nyo, ginung Brian ba? Sabay tapat Davao ka na. Happy thank you guys. Okay ra ka Master Box? I'm gone, I'm dead. Sukol yapon. Balag paig. Oh, di po hangak. Ay, gawas na yung tawon. Launa, 16. Kila ko lang ako lang bala kita. Box. Ta? Tara. Sakay ka, sir? Sakay ka, sir? Grabe kainit. My God. Time check. 1:45. Wala gini Davao boys. O na jud ni. Davao na jud. Davao na jud. Time check. Sa alas 3. Init yung kaya. Grabe kainit. Ate. Oh, kaunting manok. Sa traffic. Bungko lang sa kalam. Nakagili pag wrestling sa mga tricycle dali. Ay ako. Anak ka na dyan. Asa sila ba? Asa sila?
Hello, last day boys. Sabihan ng mga last day boys, oh. Last day na yun. Mga taljak sa kayo. Sabihan, John. Ah, Brian. Brian. Sunjak. Ang sunod to? Happy hawa na eh. Abot na yun guys. Crossing na, bypass, ulas. Ay, dahil lang itaman. Grabe, pila ka oras to. 8 hours and 38 minutes moving time. 8 hours and 38 minutes. Sugot tag alas 3:30. Naman tag alas 7 sa La City.